Good morning mga akbaro, no? Mga akbaro, anak ako dali karon sa Shanghai, no? Shanghai, Matina, Playa. Oh, ako mga amigo, no? Dali sa vulcanizing, no? Akong gibabulkit mga akbaro, ang amuang tarak-tarak ni Basis, no? Salamat po nila mga akbaro. Nay, doon lang mo nga vulcanizing dito sa amuarag yung paggawas na mo mga akbaro. Apan! Wala sila eh, alin. Mga akbaro, no? Ano pangalan ni mo? Joshua. Ano yung kabaro na ako dali nga pinaka-power nga vulcanizing kaya sa Shanghai. O si pangalan mo? Dodong. Si Dodong ang pinaka-power po kayo. Kaya makbaro na mangita taog kape. Samtang kapabulkit ang makbaro na mangita tag kape no. Ata makapalit. Oy. Tagpilang timpla sa yung kape ma'am. Tagpilang timpla. Wala pa yung timpla. Kung saan rin naanin nyo? Ha? Wala na yung mga kabaro, no? Wala tangkal niya. Wala ka wala na sila kape mga kabaro, no? O sa pagkakaroon kabulkit may mga kabaro, no? Kauban niya ako ang mga power nga amigo rin, no? Pwede peso ihatag guys. Pwede. Tirada ya. Ata pwede ka kape diri go. Ata pwede ka pang kape diri ah. Ano? Sige. Ya baro no. Mangita ko kape mga baro no kay. Hoy. Shanghai ni mga baro no nya diha Pilis Resort Talingke. Sa playa ra magyapon mga baro no Matina Playa. Uy, ta makapangitag kape diri ang ano. Uy, nagkape na diha Uy. Diri sa mga para no, diri kita sa mga walay pedestrian lane, pwede ta mo tabok. Uy. Nakay kape te? Kape? Tagpila te? Daan nga 5? Ay, wala ko daan, te kamihit ni be. May ako ano, no? Auto copy machine. Ay! Uy! Patik natin, oy. Andam ko magpaabot. Andam nagpaabot riya. Uy! Kaya mga kabaro, no? Ang ganahan ako dito sa mga lugar mga kabaro sa playa. Kaya naman, kumplito na mga kabaro. Gusto ka Carly Pawn Shop, Palawan Pawn Shop, Cebuana, naadiritan sa mga kabaro. No? Uy, salamat ya. Kaya, mga pitahan niya mga kabaro. Queen's Lot. Unsa ikutang tayo mod lang? Chocolate, 3-in-1 o white coffee. 3-in-1. Yan o. Stop. Uy. Uy. Pinakwaon. Kumain sa mga apostoles. Wala yung akbaro, no? Nakapangapin ako. Salamat ah! Uy! Pwede ta mga kapi yung akbaro, no? Tunga sa dalan. Tunga sa dalan. Uy! Wala yung paslot? Ha? Yawas! Wala yung paslot, wala? Naibuslot wala. Ano? Akatura. Okay. May kuha na sa YouTube. Kabaro vlog. Kabaro vlog. Akong title ani. Amigo na ko nga tigbulkit. Tagal sa. Ana dia. Iya pa na ko ni mga unyang gabi eh. Alas 7 sa gabi. Isa sa inyo, Kabaro vlog, amigo na ko nga tigbulkit.
Ah? Ikaw, Titan. Oh, amigo nga tigbulkit. Oh. Ah, baro. Ya, karena padayon at pagkape. Kamu kape? Mana mo? Ako lang magape. Sige. Lami kay kape mga kabaro na. Ano? Lami kay mga kape kung buntag. Woo! Kalami sa kape. First time na ako nakatilawan ng enjoy coffee. Lami kay mga kabaro. Unya. Oh, talawa na mga kabaro. Magay sila katilaw. Pero di daw lami as kape. Pastalan. Oh, kalami sa kape. Layo magyahian ako ni. Sa Santa Cruz. Tanaw sa kong vlog para burak ang nikuyog sa Santa Cruz. Hey! Amigo, taga sa kadong. Ya, Tulan. Ikaw, Loy. Taga sa ka. Gabutuan ka, gabutuan. Taga Butuan si Loy Loy, no? Kaya si Dudong, taga Ikulan. Atchop, Ikulan, o Atchop, Butuan. Kung sa dugay naman diri, pastiglan. Mga kabaro, no? Dugay na itong mga kabaro diri, no? O sa pagkakaroon, bro, daghanig uyab, di ba? Sa araw kayo. Ha? Way uyab? Oh. Ay, putlag, tiipot ka na kung way uyab. Pagdamay. Ikaw, Loy. Agod. Muna yung mga dapat. Muna dapat sundo na eh. Nay asawa. Nga magbaro, no? Tiwaso na itong kape, no? O unsa ka nindot ang dalan. Ha? White traffic, magbaro. Lamig yan parang ang daga, no? Ha? Haligi, magbaro. Eid Mubarak to all Muslim, magbaro, no? Kung saan nakabuslot, Loy? Lansang. Ay, pastig lang kataas. Woo! Lansang, lansang. Lansang, lansang, lansang. Pero masalamat yapon ko, Loy, nga. Huwag pa ko kalakaw. Ningdapa na ang ligid. Pangutanag gano? Pangutanag gano? Sinadong pangutanag gano? Ngano? Ano? Lami kaya pangutanag na. Pangutanag kag ngano? Tungod kay, ha! Ato mo pa. Kay sa magdagan ako, magbiyahin ako, unya. Oy. Magbaro do kay sa magdagan ako, unya. Naplat akong ligid. Layo kay vulcanizing magbaro, no? Samantalag diri Magbaro na tuloy tagipane. Pangatag pahan Gol Nicol. Kol, pangatag pahan dia, bi. Oy, pangatag dia. Ayaw na sabihan. Salamat Kaya makagbaro. Ha? Guwapa bitaw kay mga tinira. Ang itag pahan dire, bi. Ayaw, pa. Bitaw no, basi mga hatag no. May buntag, ma'am. Pwede mangayog pan? Ha? Pwede mangayog pan? Ha? Talo kay pandipani mga kabaro, di manghatag og pan. Loy. Ha? Mga kabaro, no? Ang pandipani, di manghatag og pan. Balik ka dali mga kabaro. Hoy! Sura! Ha? Ano ba yung gwapo yung tao na? Ay, fly na rin. Ha? With fly ba? Pagkila mo na? 100. Ha? 100, mahal yun. 800? Ay, awa ko palit na nagong ligid na nagbago. 100. Ha? 100. Mahal, kini. 400. Na, katong-ratong lang. Ang 50. O kana, kana. Kapit ilan. Ha? Ano nita nang mahal kay busot ang bulsa na ikunaro, di ba? Busot ang bulsa na mga kabaro, no? Nya. Sa pagkakaroon mga kabaro. Mga tumi o Pasig Island mga kabaro, no? O ako nang ikuyaw niya akong duha mga kabaro, dali, no? Kung saan mo dali ko, 24 oras mo? Oh, gaya na yung buti. Gaya pa ba yung Ako nga
Magbaro na ba? Gabi pa daw sila diri ah. Ha. May gani kay isa ray busrot ha. Tingaw ki ha. Nagawa ba? Tres ang bara. Pagkag na duha. Tris. Woo! Gusto. Mana tong 150 lang ha. Kaya tagaan mo pangapi. Nangapi na ka? Oh, kape na. Agay, walay hatag. Kaya nangapi naman. Sa may hatag na to, nangapi naman. Wala na. Woo! Ha, kalami sa kape. Do you enjoy a day filled with blessings? Oh, kalami og quotes sa kape nga baro, no? O gana, asan yung basura, Koy? Koy, asan yung basura? Ha, basurahan din siya, mga baro, no? Nga atong ilabay sa basurahan. Uy! Nga. Nga mga baro, no? Anak kalami aning mag-vlog aning diri sa inyong lugar, mga baro. Anak kalami aning mag-vlog ka diri sa Matina Playa. Kaya nga mga baro, ang tanan swito ko. Ha! Mura kong si Boy Swito mga baro, no? Nya. Ha! Uy, happy na nahuman mga baro. May gani, kaya wala akong gibilin sa dalan atong niaging adlaw, niaging simana. Ha! Salamat ko, no? Nganan ako sa balay na platan. Di ba, Loy? Dool kay vulcanizing mga kabaro, no? Pero ang tig-bulkit dito sa muang dool. Buwan ni bulkit ka, wala sila alin. Pasalamat talaga ko diri sa mga amigo mga kabaro, no? Power kayo ng bulkit. Dali na kayo, pas-pas, ugway, kuskus, malungos. Di ba, Loy? Ha? Hayang tubag. Nakadungog siya kay ha ang tubag. Pati. Tama na. Ha ang tubag, ha? Loy, lay pa to, Loy. Sakit, sakit dili. Wala. Kuwari, dago, anak. Ha? Anak. Si ana lang. Ang dago ba, At anak? puta sakit. Ha. Tanaw ka sulawas, Loy, bay ka to. Ha. Pangutanag nga nang wala. Ha? Wa ko nagpatatuloy kaya naman. Ingon sila, pag naakay na to, mamatay ka. Ha. Pag-abot sa langit, wala na gyapon kay tato. Di ba? To kaloy. Oh, Good. Ana, good. Ayaw pagbad good perni. Gitarong gid sa kong kabaro no, kay kabalo gid siya nga layo kay biyahe ni kabaro karon mo na nga tarungon ako ni. Iya. Mo na yung mga tirada diya nga magbalik-balik ang inyong customer. Oy. Si Pandipani mga kabaro no, wanang hatag og pan. Dalo, dalo. Dalo ang Pandipani mga kabaro no. Pagit sila ng hatag og pan. Oy. Oh. Ha? Ana, gid butag uwil para dali na musunod. Bastos. Oy. Salami sa uwil. Buntag sa iyo pa mga kabaro no. Ginansya na ang tigulkit. Nang tirada niya, di ba koy? Kabaro. Saba kay mga kabaro. Uy, pagilo, pagilo. Di magdunggog mga kabaro. Okay, saba kayo. Uy. Saba kay kompresor. Saba kay kompresor. Pero palag saba power ang mukha nyo. Uy. Oh! Ha! Kabaro vlog. Akong title ha. Mga amigo na ko nga tigulkit. Pa! Kabaro vlog ay kalimot. Malimot ka. Pag wala subscribe dito, wak ka rin tanaw. Dapat subscribe ka. Wak. Ha? YouTube sa YouTube. Oh. Ha? Pula. Pula nga Ben. Oy. subscribe ka daw, para permanent na update. Oh, mo na dapat niya. Dapat subscribe niya i-all notification bell ah. Grabe no. Oy. Woo!
Mga baro no, salamat po ko mga baro no nga wala kami kalakaw. Nakita na lang kung unsay diferensya. Bro, nung mga gol ke, yan, nagod ka. Biyahe na ta mga baro. Uganda man nato ni sila bayad guys sa gatos. Pila gani? Akay 150 di ay. Anda man nato ni sila bayad nga 150. Hapit na nahuman. Oh. Inyo na lang sobra. Nasobrahag G's mga akbaro, no? Gihatay na kong G's sa ilaha. 10 pesos ang tip mga akbaro. Okay, inyo na sobra Loy. Salamat Loy, Aloy. Nga mga akbaro, no? Pumana kong mga pangapi mga akbaro, no? Mutaod taog Christmas. Whoop. Nya para no diri na ko putlo na akong vlog sa vulcanizing shop. Nya, Loy, kita ba din mo shout out? Wala. Wala isa shout out nya. Mga para no see you next vlog.